Usa kanato sa radyo ug sa live streaming ug kanatong tanan, mayong buntag ug malipayong unang adlaw, unang Domingo sa Advento. Ang una, kung gitawag nato, nga pagsaulog diha sa liturhikanhong kalendaryo. So this is a new year for the liturgical calendar of the church. Dinhi makita nato nganong dunay gitawag liturgical calendar. Ang atong liturgical calendar nahan ay sa tulo, ABC. Kini tungod sa pagpahanay sa mga pagbasa ug pagampo sa atong santos nga misa labi na aron diha nga muganoy kanato sa pagpamalandong aron mopahiluna sa atong mga kasing-kasing, sa atong hunahuna ug mugiya sa atong pagkatao ug sukdanan diha na sa atong relasyon sa Ginoo ug ngadto na sa atong isig katao. Og niining maong unang Domingo sa Advento, kita gidala sa pagpamalandong ni anang pag-abot. Advent simply means coming, pag-abot. Pero matawag nato kining maong pag-abot adunay tulok ka mga bahin. He comes in history, He comes in glory, and He comes in mystery. Mianhi siya diha sa kasaysayan, ang Dios nga nagpakatao. Ang ikaduha mo yung kita, nga nagapaabot kita ni anang iyang pagbalik. Ang iyang pagbalik, dili isip manluluwas, pero isip maghuhukom. Kung diha sa una niyang pag-anhi, muna gitawag natong Christmas, ang ikaduha niyang pagbalik, mao kana ang gitawag og parusiya, o the second coming. O ang ikatulo ni ana, munang giingon na, He comes in mystery. Nga ang iyang pag-anhi, uban kanato, diha sa Eucharistia, o adunay duha o tulo nagkahiusa sa iyang ngalan, anaa sa taliwala kanila. Kining tanan, nahimong kabahin, diha sa atong panaw, isip mga Kristiyanos, isip katawhan sa Dios. Busa niining upat ka mga simana o upat ka mga Domingo sa Advento, kini matawag nga adunay duha ka mga pagbahin. The first 2 Sundays, mao kanang atong pagpamalandong sa iyang ikaduhang pagbalik. Samtang ang last 2 Sundays, muna ang atong pagpamalandong ni anang una niyang pag-abot nga mao ang Pasko. So the first 2 Sundays, mao kanang ikaduha niyang pagbalik nga mahimayaon. Ug isip maghuhukom. Mga diha sa atong opening prayer, giingon, itugot sa mga nagtuo kanimo, nga badungangan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat ni Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Ang pulong diha na nga taliabot, usa gayud ka-identity nato nga mga Kristiyanos. Pagsugat sa taliabot. Ang kada Kristiyano,
ang kada sumusunod ni Kristo, nagalaom nga moabot siya pagbalik. This is our Christian identity. Mao natong gituhuan ang ikaduhang pagbalik ni Hesukristo. Ug kita nga mga Kristiyanos ug Katoliko, diha sa kredo moingon kita, mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. While He comes first, diha sa gitawag nato sa history, sa kasaysayan, ngang Dios nagpakatao, isip atong manluluwas, ang iyang ikaduhang pagbalik, siya usa ka maghuhukom. He comes as a judge. So in between ni ining unang pag-abot ug ni anang ikaduhang pag-abot, mao di ay kini ang gitawag alang kanatong nagpanaw ni ining kinabuhia uban ni ining pagtuo ang atong kalig-on nga gikinahanglan aron ato pang mahimo unsay maayo ug unsay ipalambo. Mao nga in between times ni ining duha ka mga comings, the first coming and the second coming, mao nang gitawag na dayon sa mga teolohiya that the kingdom of God is already but not yet. No? Nga ang gingharian sa Dios, ana-ana, pero wala pa. Ana-ana, tungod kay siyang pagkatao, iyak ka ng gisugdan. Ang gingharian sa gugma, ang gingharian sa kalinaw, ang gingharian sa kaangayan. Pero sayod kita nga it's not yet, kay kini pagahingpiton diha sa iyang ikaduhang pagbalik. Mga niining adbento alang kanato, samtang nangandam kita sa ikaduhang pagbalik, ug nahimo usab nga pagpangandam sa Pasko, kining duha gayod ka mga bililhong hiyas ang anaa kanunay, ang pagpaabot ug ang pagbantay. O paghulat o pagpaabot ug ang pagbantay. Kanang paghulat, klaro kayo na nato. Kay kita daghan man kasinatian nga nagahulat. Siguro karong panahona, kanang nagahulat, siguro nagahulat kita sa atong bonus, no? Nagahulat kita sa atong Christmas gifts. No? Kana, klaro gyud kay nang mga hulat-hulat. No? In short, naghulat sa ayuda. No? Naghulat kita sa mga tao nga atong gituhuan nga mubalik kay Pasko, no? Sa pamilya. Siguro, ang inyong mga anak, o mga anak, ang inyong mga ginikanan. So, klaro, nato kanang paghulat. Ug uban ay anang paghulat nga malipayon ug paghulat nga malaumon. Pero kining maong paghulat nga gitinguha kanato sa simbahan nga kabahin sa pagpangandam niining adbento, mao kanang pagbantay. Diha sa atong ebanghelyo, mao kana ang pulong nga kanunay nga gidasig ka na to. No? Pagbantay ka mo, ayaw ka mo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. No? Unya, karon nagsugod na nato itong mga Christmas party. No? Pero, di ni gipakita ka na to nga kanang pagbantay, nagauban gayod ang tinguha nga mahimong andam. O ang pagpangandam nga muumol sa atong pagkatao, dili lang yun ay, katong giingon ako, dili lang kanang pagbantay nga para pakitang tao. Muumol gayod sa atong pagkatao.
Ug miingon pa gyud, pagbantay gayud kamo og pag-ampo. So mao nga ang pagkamabinantayon mudala kanunay kanato ngadto sa pag-ampo. Ang pagkamabinantayon mudala kanato ngadto sa mga buhat sa kaayo. Ang pagkamabinantayon muumol gayud kanato, mubag-o kanato isip sumusunod ni Kristo. Mga mao kani ang cycle nga gipakita kanato sa simbahan nining bag-ong liturhikanhong kalendaryo diha na sa paggiyak kanato sa atong panaw isip mga magtotoo. So in that first coming, klaro nato, He comes in history. Ug mo natong gisaulog ang Christmas. But the second coming, munay giun nga magbantay kita. And with that pagbantay sa iyang second coming sa pag-abot, mo nga naninguha kita when He comes in mystery, kita sa kanunay andam. Mo nang giingon, paglig-on kamo sa inyong pagtuo. Nga makaharong, makabarog kamo at tubangan kaniya. Munga niining maong panaw, diha sa atong pagbantay in mystery, sa iyang pag-abot. Ana ang gitawag natong kalampusan, anaa ang kapakyasan. Now, nianang mga kasinatian, makaingon ba kita? Nga na ang Ginoo nagauban ka nato. Diha sa atong tinguha sa maayong panglawas, anaa ang kasakitan, anaa ang sakit. Kita, nagpabilin bang lig-on diha sa atong pagtuo, kay kining tanan, nahimong kabahin diha sa atong pagbantay. Busa, diha na sa diwa sa pagpangandam. Dili lang di ay unta ang atong mga panimalay, atong madayan-dayanan sa mga nindot nga mga parol, Christmas trees, ug uban pa. Nga mga kabahin sa pagpangandam. Pero labaw sa tanan di ay ang pagpangandam nga mahitabo diha sa atong galamhan, sa atong sulod, sa atong kasing-kasing. Unsa man ang anaa sa atong kasing-kasing. Unsa man ang atong gipuno sa atong kasing-kasing. Ang pagdumot, ang pagkamapahitason, o ang gugma, ang pailob, ang kaayo. Mga, it's a choice that we have to make. Usa ka pagpili nga atong pagahimuon nga kita unta makapili sa unsay gikahimutan sa Ginoo nga mupalambo, mupalig-on sa atong kinabuhing Kristiyano. Og mubag-o, dili lang sa atong kaugalingon, pero muusab, mubag-o usab sa atong katilingban.